Mga adik nga empleyado sa dakbayan sa Subo, gipang tak-tak. Maestro sa Talisay nga nang molestya og estudyanteng lalaki, wala na gipatudlo o gibalhin sa opisina. Usa ka bagyo nga ana sa Pacific Ocean, gibanabana nga moigo sa nasod sunod semana. Paubsan sa Provincial Board ang ginagayon sa suspension ni Mayor Nelson Garcia, apan kun moangkon lang kini sa iyang sala. Regional Police Office mihagit sa paghatag og ebidensya batok sa giingong mga police drug protectors. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani na mabalita uban ang kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Huwebes, petsa 12 sa buwan sa Marso tuig 2015. Ako si Dennis Tano. Amo nang hatod ang masa yung pagbalita inubanan sa Mass Komprehensibong Impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Tungod sa sunod-sunod nga mga insidente sa sunog sa dakbayan sa Sugbo, nangapod-apod og mga information materials ang Cebu City Fire Department sa mga tunghaan og sa mga barangay hall sa syudad. Giangkon sab sa pangu sa Pag-asa Visayas nga nakasinati kita karon og mild El Nino. Andrea Patenya, Sugindimi. Ang mga taga-barangay Tisa mao gibisita sa Cebu City Fire Department kanihang buntag. Nang hatag silang mga posters, di inatala ang mga numero nga tawagan in kasog dunay sunog ug mga paagi sa paggamit sa fire extinguisher. Nang apud-apud sab sila ni ining leaflets, di inakalatid ang mga fire prevention tips nga mao ang paglikay sa overloading sa electrical outlets, di biyaan ang mga gipangluto ug ilayo ang mga bata sa stove, lighter o posporo. Kung dunay kitchen fire, tabunan kini og takob sa kaldero ug di bubuan og tubig. Ayuhon dayon na ang mga gubang electrical fuse, di manigarilyo sud sa bay, ilayo ang mga kandila o katol sa kurtina ug pagngon ang tanang gas valves ug appliances nga wa gamita sa di pa mga tug o kun biyaan ang panimay. Dako kay diferensya ma'am kung balita ron ang dagbalay kay bao siya sa basic lang sa pagpaong sa kayo. Kay kung ang tao wala ikakita niya kayo budagan naman na siya. So kung ipaw siya ma-initial niya o mapaong niya pinagi sa maka-initial siya pagpaong. Gihangup ang mga info materials sa pandunay common observation nga unta gibinisaya kini. Ang ako sa di pa ni namo ihatag ipasabot sa namo kay di man tanan magkasabot sa mas mahita to ganay ato lingwahe gyud. This would be very helpful. I just would like to make suggestion. It would be good if some of the flyers will be in Bisaya, no, Cebuano. Nabantayan sab nga sungugon ang kabumbiruhan matag Fire Prevention Month kay nagkasaka ang mga insidente sa sunog. Gani kagahapong adlaw, tulo ka sunog ang nahitabo sa dakbayan sa Sugbo nga naglangkob sa usa ka apartment sa Barangay Sambag 1 ug duha ka grass fire sa Barangay Guadalupe ug sa South Road Properties. Apan matod sa BFP, itandi niya tumiyaging tuig, mas daghan ang natala nga insidente sa grass fire karon kaysa sa structural fire. Gani miabot na sa 34 ka insidente sa grass fires ang natala sa Cebu City sukad Enero hangtod Marso. Usa sa mga nagunang hinungdan sa grass fire mao ang pagpatakag labay sa upo sa sigarilyo. Lakip sab sa mga factors nga moresulta sa pagsilaob sa sagbot kung init kayo ang panahon, mao ang hugaw sa tao o hayop tungod sa methane content niini ug ang mga ipanglabay nga botilya nga ginama sa bildo. Kanang botilya nga init, parang init siya, no? Niya ang iyang reflect niya wato sa uga nga dahon na makakayo na siya. Matod pangu sa Pag-asa Visayas, usa ka mild El Nino ang nasinati karon ug natala ang labing init nga adlaw karong buwana niadtong Martes, diin miabot ang temperatura og 32 degrees Celsius. Sige na tag-init niya, minus na kaya itong ulan. Gani umang parte gali sa Central Visayas na ngaliki ng ilang mga daruhan, no? Mao sa epekto niya ato sa masinati nga na mga reports karon daghan na kay mga boss fires. So that is ang temperature, humid kay taron dry. Dunay 8 ka average rainy days ang buwan sa Marso ug tulo pa lang kauwanon nga adlaw ang atong nasinati. 17.7 millimeters pa lang sab sa 62.8 millimeters average rainfall ang natala dinhi sa Kabisayan karong buwana. Matud pa, mas muinit pa ang klima karong buwan sa Abril ug mosamot pa gyud sa Mayo nga gihulagway nga labing init nga buwan sa tuig. Andrea Patenia, News 5.
Nangabot kaganiha sa Camp Seria Osmeña sa Police Regional Office 7 ang 80 ka mga bag-ong motosiklo gikan sa Camp Crame ug ipangapod-apod sa mga police station sa tunga-tungang Kabisayan. Giklaro ni PRO 7 Regional Director Prudencio Tom Banyas nga priority ang mga police stations nga way motosiklo. Gibibausab ni Banyas nga doon na pa'y mga bot nga mga armas ug sakyanan gikan sa Camp Crame. Dapat the station should be concerned about the status of their equipment. Napakalaking bagay na rin ito. Mukabat sa usa ka gatos ka libo ka pesos nga kabtangan ug kwarta ang nakawat gikan sa lawak sa usa ka dormitoryo sa may barangay Sambag 1, Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima ug ang kapulisan dunay gidudahan kung kinsa ang nangawat. Sugin ni Leslie Vistil. Sayang pag-uli pasado las 8 kagabi sa sitio Tangkungan Barangay Sambag 1, naabtan sa dentistry student nga si Tom Edsel Ijan Santos nga nagkatag ng iyang mga gamit sud sa iyang lawak nga nimutang sa ikaupat nga andana sa Salves Faraway Home Dormitory. Guba na sab ang lock sa iyang kwarto. Nahanaw na ang iyang mga butang sama sa laptop, cellphones, pocket wifi, alahas, sapatos ug cash ng 3,500. Bana-bana ni Santos moabot sa dulan usa ka gatos ka libo ka pesos ang kantidad sa mga kabtangan ug cash nga nawala. Yeah, I think inside job kasi imposible kasi makilala tong room ko kasi pag first saka pa lang nimo makita nimo ang door kay imposible jud na makaingon jud ka na room na dayon pero pag sulod nimo kay dagan pa day rooms. So kung first time nimo mukawat diri, imposible jud makaibaw ka kung asa akong room kay dagan jud siya pasikot-sikot. So it means that yun lang inside job lang jud siya na kaibaw jud siya unsay mapasikot-sikot diri sa among dorm. Nasayran nga di kini ang unang higayon nga dunay nahitabong pagpanglungkab sa maong dormitoryo. Gani ang tag-iya niini, wa masayod nga dunay nahitabong kawat siyang paabangan. Karon ra pod ni sila nakibaw nga karon po sa ko kibaw nga mao din ilang suspect. Kaya they never told me nga mao na ilang suspect sad. Not until today. Dunay gidudahan ang kapulisan nga mo'y responsable sa nitabong pagpangawat. Matod sa Deputy Chief sa Cebu City Police Station 2 nga ila pang sutaon kung doon na ba'y kauban sa dormitoryo si Santos nga sama og fingerprints nga ilang nakuha. Basta di ta magkuhan og usa ka tawo. So atong tanawon og naabay inside job or either asa agi ang kanang suspect. So, for the meantime, mag-conduct sa investigation. Kaya di mo ta madali-dalig kuhan sa tao. Pero katoy lang gidudahan, sir. Ato ba itong i-invite sa for questioning? Possible nga pangutanon dyan siya. Unsay lakaw niya yun. Leslie Caminadi Vistil, News 5. Gihagit sa kadagkuan sa kapulisan ang konsehal sa paghatag sa mga ebidensya batok sa mga pulis nga iyang gilista nga mga drug protectors. Matod sa hepe sa Police Regional Office 7, kung walay mga ebidensya ang konsehal, pagdaot lang sa mga pulis ang iyang gihimo. King Perez, Suginlimi. Si Senior Superintendent Conrad Capa gitahasan sa Regional Director sa pag-imbestigar sa mga pulis nga giingon nga protector sa nagnegosyo sa gidli nga droga sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ni Chief Superintendent Tom Banyas, magpabilin nga magtrabaho ang mga pulis hangtod walay ebidensya nga mopamatuod silang kalambigitan sa gidili nga drogas. Matod ni Banyas nga mga pangalan lang ang itunol ni Konsehal Dave Tumulak ug walay mga ebidensya nga ang mga pulis mga drug protectors. Derogatory nga yung information na yun, wala ka ring i-support, di paninira ang labas yun. Samtang hatagan sa medalya ang duha ka mga pulis nga samaran dihang nahitabo ang pinusilay batok sa mga sakop sa usa ka gang sa Inayawan. Samaran sila SPO3 Julito Bequilia ug PO2 Philip James Tanza lakip sa usa ka civilian agent atul sa pinusilay. Samaran og nadakpan ang usa sa mga sakop sa gang nga si Janice Raffles alias Atong. I will ask the officer in charge of Cebu City kung kailan natin pwedeng bisitahin yung ating mga tauhan doon sa hospital po. King Perez, News 5. Naalama ang buhatan sa Gender and Development sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo, human sila makadawat og managlahing sumbong sa pagpanglugos. Usa ka 3 anyos nga batang babae ang ilang gibisita kaganiha kay gingong gisuwen kinig hilabot sa iyang 9 anyos nga lalaking maguwang. Gingong nakatunan sa bata ang mga binuhatan sa piso-piso nga internet. Laing insidente sab ang report din usa ka 16 anyos nga lalaki ang nanglugos sa 13 anyos nga babaeng amang. Gingong nahitabo kini human nananaw og
porn sites sa internetan. Gihiling na ang biktima sa tambalanan o gipaabot na pa ang medical legal results. Apan kinahanglan pang sutaon sa barangay ug sa kapulisan kung matawag nga pagpanglugos ang hitabo. Sugyod sa God focal person sa maong barangay nga unta dunay kausaban sa pag-operate og internet cafes sama sa paglimit sa oras, pag-block sa mga porn sites ug di magpasud sa mga estudyante kung ting klase. Usagid na siya sir nga among panghingusgan kanang about ana bitawng kanang balaod sa internet bitaw kay mo unay nakabuang sa atong mga batan-on karon nga mostly moy na naka-trigger nila nga maghimo og dili maayo ngadto sa ilang isig katawo. Usa ka tropical storm mihulga sa nasud ug gibana-bana nga moigo kini sunod semana. Andrea Patenya, Sugin Limi. Taliwa sa init nga panahon nga nasinati karon, usa ka tropical storm gawa sa Philippine Area of Responsibility ang gipanidaan sa pag-asa. Ang bagyo adunay international name nga Bavi, nahimutang 3,000 kilometers east sa Mindanao. Kini gibanabana nga musud sa PAR karong Miyerkules sunod semana, Marso 18, ug pangatawgon unya nga bagyong Betty. Kini mao unya ang ikaduhang bagyo nga musud sa Pilipinas karong tuiga. West-northwest ang kasamtangang track niini ug base sa weather forecast karon posible kining mo landfall sa Luzon area karong petsa 21. Bisan og sa Luzon mo landfall, makasinati gihapon og epekto niini ang Kabisayan. Doon na tayo effect, pero dili yun kayo dako nga effect. It might be nga doon na tayo mga ulan nga ginagmay, o kusog-kusog nga hangin. Paymangno sa pag-asa nga di mo kumpiyansa kay dunay posibilidad nga mausab ang direksyon niini ug mo paingon sa Visayas tungod sa kusog nga northeast monsoon kun hanging amihan. Ay, ang atong kaning atong climatological sa ato pa mga historical data shows nga it's either ang usa ka bagyo during March, either nga mo deflect madung sa Japan or ang usana possibility nga res Visayas. So ang ato bantayanan sa ni is ug mao na yang movement karon na kay dako pa ka man kay na siya wanang iagian daghan pa kay may tabuana mao na gingon ako magbantay-bantay ta. Dugang sa pag-asa, posibleng kusog ang maong bagyo tungod sa El Nino phenomenon, diin paspas ang evaporation sa dagat tungod sa kainit nga moresulta sa pag-develop og strength sa usa ka bagyo. Andrea Patenia, News 5. Gitaktak sa ilang trabaho ang 8 ka casual ug usa ka regular employee sa City Hall human nasakpan nga mga adik sa gihimong drug test karong tuiga. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Daan ang mibahad si Mayor Michael Rama nga ipatangtang kadtong mga empleyado sa City Hall nga mapamatud-an nga tigamitan og gidili nga drugas. Sa siyam nga mga empleyado nga nagpositibo sa drug test, ang uban kanila wala na magpakita sa City Hall. It's been taken care of. Liling? Huh? Liling. Kung unsay giingon ni Mayor, then that's it. Oh. So, di na gid sila magagawa? That's an order, di ba? That's an order from Mayor. Ang Pangulo sa City on Substance Abuse Prevention Dr. Alice Utlang nagkanayon nga duna gihapoy mga empleyado sa City Hall nga mogamit sa drugas bisan sa ilang gihimo nga training og seminar batok niini. Laing training og seminar ilang himuon aron makat-on ang mga empleyado sa paglikay sa gidili nga drugas. Kanang training. So, amo na lang sa to siyang gihatag as is. Pero, starting after ana, kanang drug awareness will be incorporated in our orientation. Because we have orientation for new employees. So, appeal na siya diha. Isa na siya sa module ng drug awareness. Gihimo na nga usa sa mga requirements sa mga aplikante og trabaho sa City Hall ang training og seminar sa drug awareness nga maglakip sa drug test. Ray Pasaporte, News 5. Aron dili maimpluwensyahan ang pinagpadayong investigasyon, girelibuhan una sa iyang designation sa Talisay City National High School ang maestro nga nang molestya o grade 6 atol sa gipahigayong Sibiraa. Sugin Limi, Andrea Patenya. Back to normal na sa iyang pagtunga ang grade 6 student nga giboles siya sa usa ka maestro ug gani nangandam na kini sa iyang graduation karong buwana. Nalipay sab ang principal sa Talisay City Central School nga mi-cooperate ang mga classmates sa maong tinun-an ug wa nila sungug-sunguga ang biktima.
go on na siya and then nagprepara para sa kanang kuan unsay mga kinahanglanon sa klase and then for that graduation. But gitutukan siya og maayo, sir? Or murag Wala, as normal, wala ra nga kuan. Girilibuhan na sa iyang designation sa Talisay City National High School ang maong maestro aron di kini makaimpluwensya sa nagpadayong investigasyong administratiba gawa sa kasong kriminal nga iyang giatubang. Kasamtangan kini gibalhin sa Talisay City DepEd Division. Gibisita sa news team ang buhatan sa DepEd Talisay kaganihang buntag ug nasuta nga naka-log-in ang maong maestro pasado alas 7 sa buntag. Apan diyang gisuroy ang mga buhatan sa maong building aron unta kuhaan sa iyang habig. Pulos nangambot ang mga kauban niini kung asa makitaan ang maong maestro. Sa text message ni DepEd Talisay Schools Division Superintendent Lea Noveras, iyang gipaybaw nga nagpadayon gyapon ang investigasyon sa ilang fact-finding committee ug ilaon niyang itunol ang resulta niini sa DepEd Regional Director nga maunay mohukom sa silot nga ipahamtang ngadto sa nakasang maestro. Andrea Patenia, News 5. Dili pa makakolekta ang Kapitolyo sa kwarta nga gibayad niini sa pagpalit sa kontrobersyal nga Balili property. King Perez, Suginlimi. Mato di Provincial Legal Office Head Orvi Ortega, di sila makapressure sa pamilyang Balili sa pag-uli dayon sa kwarta sa Kapitolyo. Gawa sa motion for reconsideration nga i-file sa Balili ug mga lawa, mahimo silang moapela sa Court of Appeals. Pamamputay malihok anak kay di pa man final and executory ang desisyon. So ang nangulo sa Committee on Property sa Provincial Board, Gigi Sanchez, mipadayag nga magagad sila sa buhatan sa gobernador sa himunon niyang negosasyon tali sa mga Balili. Tingali ako dili man kay ko ka familiar anang proseso sa pag-execute. I mean the court will have to tell them to bring it back, pero kung wala na basi na ilaing way such as maybe na ilaing property na worth 40 million pesos at the same time. Alang sa pangusa Committee on Property sa Provincial Board nga dili makaapekto ang desisyon sa korte nga ipauli ang minilyong kwarta gikan sa mga Balili ngadto sa Kapitolyo sa kasong giatubang ni kanhi Gobernadora Gwendolyn Garcia atubangan sa Sandigan Bayan kabahin sa pagpalit sa anomalosong Balili properties. Uban kang kanhi Gobernador Gwen Garcia, nagatubang og kiha sila kanhi Board Member Juan Bolo, mga sakop sa Cebu Provincial Appraisal Committee, budget officers, og private respondents nga sila Romeo Balili ug Amparo Balili. Sa desisyon ni Judge Rafael Irastorza sa RTC Branch 40, gimando niini nga iuli sa Balili Estate ang dulan 38 milyones pesos nga kwarta nga gibayad sa Kapitolyo panahon sa administrasyon ni kanhi Gobernadora Gwen Garcia. King Perez, News 5. Nahimong basihan sa pangu sa Office of the Building Official kon OBO ang usa ka memorandum nga nagdili sa pagtambong sa mga executive officials at tubangan sa City Hall. Kay nung duman nga nasuko ang konseho kagahapon kay wa motunga ang pangu sa OBO ingon man ang BFP. Ray Pasaporte, Suginlimi. I don't know ngano mo coin sila ng word nga gag order. Kung may kag-gag sa to pa ditapsuti. Gitubag ni Cebu City Administrator Dr. Lucel Mercado ang giluwatang gag order. Humana pakyas sa pagtambong ang pangu sa Office of the Building Official kun OBO nga si Attorney Jose Mari Poblete sa sesyon kagahapon. Kainumduman nga nagpadala lang og representante ang OBO sa City Council session ug pakyasab pagtambong ang Bureau of Fire Protection. Tuyo unta sa City Council nga mapasabot sila sa OBO ug BFP bahin sa Fire Safety Code aron maminusan o malikayan ang sunog sa dakbayan sa Subo. Matud ni Mercado, dunay memorandum nga giluwatan ang mayor ni adtong Abril 4, 2012. Ngadto kang kanhi Vice Mayor Joy Augusto Siang nga nagdili sa tanang department heads sa pagtambong sa imbitasyon sa konseho nga gibasihan sa Local Government Code. Naman nga order. In fact, naadiri no na magani diri. This order was made sa una pagyud tong panahon pagani nga si ang Vice Mayor si Augustus Joy Yang, no. Joy Yang mooy pay Vice Mayor na nani nga order nga iyang gipada sa mga kaning department heads, mga assistant department heads and all mga officials down the line. Kani gi-base gani gyud niya sa kana local government code. No, I'll give you a copy. But kani the intention then was just to make sure nga ma-separate gyud ang function between executive and legislative. Mamagod nang ginana nato tong gobyerno, di ba, to have check and balance. Unya, the mayor being the chief executive is responsible for running government.
No. Giklaro ni Mercado nga igo ra silang nituman sa mong balaod ug kun do naman gani imbitasyon ang City Council adto kini ipaagi sa mayor ug kini na maoy mo desisyon kung kinsa ang patambungon sa sesyon. Dili ka makatawag nga gibuhat lang na kay karong panahon na no. Anya, I hope they'll take note that there is no political color in that. It's just that the mayor just wants everything in order. Walay, matarong lang ba? Walay confusion. So, hopefully they'll get the message that if only they'll just follow the proper protocol kung saan, definitely walay problema. Ray Pasaporte, News 5. Kapino sa kagatos ka mga kawani sa Cebu City Hall, lakip na ang mga tourist police sa Dakbayan ang nakapaymo sa libreng anti-pneumonia vaccine. Target sa City Health Department nga ang tanang kawani sa City Hall mabakunahan aron malikay sa maong sakit. Gikan sa Department of Health ang anti-pneumonia vaccine nga gidapat sa taga City Health Department ngadto sa 118 ka mga kawani. Ang maong programa gisugdan ni atong buwan sa Oktubre sa miaging tuig. Unang gipanghatagan ang 82 ka barangay sa Dakbayan ug prioridad niini ang mga senior citizens. Ang anti-pneumonia vaccine panagang aron di daling matakbuyan sa sipon ug ubo ang usa ka tawo ilabi na sa panahon sa ting-init ug ting-uwan. Safety and protection kay brato sad, brato free sad. So among gi-avail para sa maproteksyonan ta sa pneumonia kay kini maong sakit kalilisang ni maka kuplo sa kinabuhi, so at least natay depensa. Kung kita sa sickness, in fact, ako sipon-sipon gay, tungkol sa kainit, nasul aircon, manang nag-problem yung taong sakit. So with this vaccine, free from Department of Health, nag-avail sa itong mga empleyado. Kay Force Mayor Mike, gusto sa siya nga safety ug secure ng itong mga kawani sa kagamhanan sa Dakbayan, Subo. Nagtagbo karon ang mga sakop sa Committee on Complaints and Investigation sa Junta Provincial aron tukion ang hangyo ni Bukal Alex Binghay nga pamub-an ang buwan sa suspension ni Dumanog Mayor Nelson Garcia. Nasayran nga na niapurbahan ni atong Lunes sa Provincial Board nga suspensohon si Mayor Nelson isip silot human na pamatud-i nga guilty sa sumbong nga gipasaka ni Dumanog Vice Mayor Efren Gungunhika nga wa siya tuguti nga mopili og sangguniang bayan secretary sa mayor. Apan may request si board member Binghay nga pamub-an gikan sa unom ngadto sa 3 na lang kabuan ang suspension ni Mayor Nelson. Mato di Provincial Board Member Gigi Sanchez kinsa usa sa mga sakop sa komitiba nga wa pa sila nadawat nga motion for reconsideration gikan kang Mayor Nelson. Mipadayag si Sanchez nga pabor siyang pamub-an ang suspension ni Garcia kun moanggon kini sa iyang nahimong kalapasan. To prevent further chaos diha sa lungsod sa Dumanhog, if there are any corrections to be made, we have to do it now. If there's any katong position nga dapat i-declare bakantihan na nato para in taon masilduhan tung wala na silduhan. Nagatubang ang taxi driver nga si Joel Rosales Ramos ug ang pasahero nga si Dave Say Horca. Ang pasahero may pasaka og reklamo nga grave threat tungod kay gitiunan sila og kutsilyo sa driver o gilabayan og duha ka 5 pesos nga sinsiyo. Nasuko ang driver nga gipangayo nila ang 10 pesos nga menos sa flag down rate sa taxi. Silang duha misaysay sa bersyon sa nahitabo kanila atubangan sa LTFRB Hearing Officer Attorney Evelyn Carmelita Misal og ang OIC sa LTFRB 7 nga si Reynaldo Elnar. Gipabalik ang duha sa sunod nga hearing nga dala ang ilang mga ebidensya. Ato lang si LTFRB kay mga tubang lang tanga to. Okay. Ano dako akong tingog. Sa ato ba kita na ako sa tao to. Karon, na to nga ayang nasukan nga pagka gi-Facebook mi. Oh, gi-post sa Facebook ang auto dili mayo ang gibuhat pagpakao sa kompanya o sa ako sugay. Reaction mo na, uy, boss, ayaw pa kaya na, ningana ko na, ayaw pa kaya na, karang kung hindi, okay ra dyan na ako niya, di ba siya rin ang ningana, wala siya nga, saan, nanukol mo, nag-isog mo, ningana siya na yun. Umural sila nagpagawa sa ilang sentimento ba, gipailang side sa pikas, sa sa complaint o sa nag-complain, after that one, lisod man ang usa, ang gi-complain lisod man kay di mo jud sa ni pa man siya murag sort of nga deny siya. So to conclude sa hearing, ni recommend si Sir Rayon na si Attorney Misal nga i-reset ang hearing.
Gawa sa mga tourist spots sa lungsod sa Dalaget, Georgia, doon nasab sila interesting wildlife nga sa maong lugar lang makita sa tibuok Central Visayas. Sa usa ka bukirang barangay sa mong lungsod Dens, makita ng roosting site sa upat ka klase sa flying foxes kun kabog. Sugin ni Andrea Patanya. Sa kakahuyan duol sa Lagnason Creek nga nahimutang sa boundary sa bukirang barangay sa Lanao ug Malones, makita ng upat ka klaseng flying foxes o kabog. Kapina po nakatuig sukad kini nadiskubrihan sa grupo sa mga environmentalists sama sa Cebu Biodiversity Conservation Foundation. Ang mga species sa kabog nga makita niining roosting colony mao ang giant golden-crowned flying fox o nailhansab nga golden-capped fruit bat. Usa kini katalag sa mega bat nga moabot sa 5 feet ang wingspan ug 1.2 kilograms ang gibugaton. Huyog niini siyang roosting site ang large flying fox, little golden mantled flying fox ug ang small flying fox. Gawa sa flying foxes, Pinoy anansab ang maong lasang sa mga endemic creatures sama sa Cebu flower pecker, Cebu black shama ug Cebu hawk owl. Alang sa mga gusto makakita ni ining unique creatures, kinahanglan usa nga makig-alayon sa Dalaget Municipal Agricultural and Natural Resources Office aron sila'y muda ninyo sa starting point padung sa viewing site diin kinahanglan pang mulugsong og bukid. Kay lisod ang trail paingon sa maong dapit, kinahanglang mag-amping ug mas maayong magsulob og protective gear sama sa gloves aron di masamad inig kupot sa mga sanga ug bato. Human ang pipila ka minutong trekking, maabot kining usa ka spot sa bukid diin makita ang usa ka dakong punuan nga nahimong Pinoy-anan sa libuan ka mga flying foxes gamit ang spotting scope. Mahimo sab nga magpaduol sa maong punuan apan mas layo ang inyong lugsungon. Kay nocturnal ang mga kabog, sa maong punuan sila magpahuway sa buntag. Inig alas 5 sa hapon, magsugo na ni sila og panglupad aron mangita og makaon nga prutas. Gani moabot sila ngadto sa Negros ug Bohol sa pagpangita kay kapin 40 kilometros ang distansya sa ilang biyahe alang sa fruit hunting. Kung makakuha sila og mga fruits, so ilan na nang ma-carry ang seeds. So sila na sad ang ga-disperse para mapunta sa laing nga places. And then good pollinators gid ni sila. Kay gideklarar na nga wildlife sanctuary ang kalasangan sa Barangay Malones, dunay mga forest rangers nga maglibot-libot aron dakpon ang mga animal hunters. Gi-classify na isip endangered species ang giant golden-crowned flying fox, samtang near-threatened na ang large flying fox ug little golden-mantled flying fox. Amo sa nang giprotektahan mulang bisan tuod o walay sudan ang mga taga mo, adi na siya hingong sudan. Di sabangay kahadlukan ang mga kabug. Dili gid siya dapat i-equate into aswang or vampires. Sangan palang daan niya nga fruits ra gid iyang gikaon. Plano karon ni Cap Carlos Labrador nga magpatukod og viewing deck sa ilang barangay aron masayon nga matanaw sa mga turista ang ilang one-of-a-kind constituents. Gikinahanglan gyud nga magtinabangay ang tanan sa pagproteher sa atong mga endangered species aron maabtan pa sila sa musunod nga mga henerasyon. Gikan dinhi sa Barangay Malones sa lungsod sa Dalaget, Andrea Patenya, News 5. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon!